You are watching The Source Speaks on Northern Mindanao Daily Source. Kaso sa COVID-19 sa Gingoog City, miubos, human gipatuman ang enhanced community quarantine. Ang daily balita ni Steph Berganio. Lokal nga kagamhanan sa Gingoog City ubos sa pagdumala ni Mayor Eric Canyosa nga niubos pag-ayo ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Gingoog sukad pa sa unang simana sa Hulyo. Ang hugot nga pagpatuman sa mga gabayan dihang gipaubos sa enhanced community quarantine ang Gingoog City mo'y hinungdan sa pag-ubos sa kaso. Ang usa ka kaso sa Delta variant sa maong syudad mo'y hinungdan nganong gilugwayan gihapon sa National Interagency Task Force ang ECQ nga molangtod kini hangtod Agosto 7, 2021. Gumikan niini gihangyo ni Kanyos ang katawhang higuog nun nga mosubay lang gihapon sa mga protokol nga gihangyo samtang iyang gipasalig nga magpadayon ang pagpangtunol sa ayuda gikan sa DSWD ngadto sa mga apektado. Steph Berganio, Alas sa Daily Balita. Us now is Gingoog City Mayor Eric Canyosa. Mayor Canyosa, sir, good afternoon. Ayong hapon, Sir Alvin. And of course, Yes, sir. Kami now sa Northern Mindanao Daily Source. Mayor, can you tell us no unsa bay current karon nga situation sa human gipatuman ang ECQ, sir? Sa pagkakaroon, Sir Alvin, nagpabili nga kontrolado ang COVID cases sa atong syudad. Ug karong adlaw aduna kitay 31 active cases. Ug padayon ang atong contact tracing, and we are very much thankful sa atong katawhan sa ilang yung kooperasyon ug suporta sa atong dakbayan nga magpabilin kining kontrolado ang atong mga COVID cases sa atong dakbayan, sir. Sir, unsa bay mga challenges, sir, sa pag especially no restricted ang movements, unsa mga challenges diya sa imo? Number one, na hagit gyud sa ato nga naa kita karon sa ECQ is how can we sustain the lives of our people. So kita mapasalamaton nga kini pinaagi sa tabang sa DSWD nakapanghatag kita og mga ayuda ngadto sa matag pamilyang Gingoognon nga sila makasustain. And of course, dako sa patong pagpasalamat sa atong nalanggong presidente na aduna ko'y financial assistance nga madawat ang atong matag pamilya nga naapektahan ni enhanced community quarantine, Sir Alvin. Yes, sir, no. Nakita nato nga abti kayo ang Gingoog City, nakadiretso dayon og pagpadala sa mga ayuda. Unsa bay mga sir, proseso ninyo dinha? Datong kung atong mahinumduman, sir, datong miaging July 16 sa katong pagpakahibala nato nga ang dakbayan sa Gingoog gibutang ubos sa enhanced community quarantine pinaagi sa resolution 127-E nga gipagawas sa IATF. Datong mga panahon na, sir, ato dayong kitapok ang atong COVID-19 task force. Inubanan usab sa Barangay Coordinating Unit. Ug kita mapasalamaton sa atong regional director sa DOH nga si Director Jose Liacuna nga sila mismo nga diri sa atong syudad sa Gingoog sa paghatag og mga impormasyon kabahin niining ECQ. Ug datong panahon na, Sir Alwin, mo nang medyo paspas gyud ang atong pag-response, being proactive usab ang atong COVID-19 task force. Kay kita mismo mitawag din kita mga around 5 o'clock sa hapon human sa maong meeting nato with the DOH nga atong ipaabot ang atong sulat or atong request letter ngadto sa atong regional director sa DSWD nga si RT Marisol Duliaga Libang. So right after nga kita request, sugod itong Sunday and Monday, nagpadala din kita mga dump trucks kay naghatag din sila initial na suporta sa atong syudad pinaagi sa mga DSWD family food packs. So pas-pas ko siya, Sir Alwen, gani sa pagkakaroon nagpadayon pakitag pag-apod-apod kay base sa atong pagkonsulta and assessment together with the barangay captain sa syudad sa Gingoog. Aduna man kita sa 29 barangays
So ato silang gipangutana kung unsay gusto nilang approach sa pagpaabot sa atong ayuda ngadto sa mga affected families. So atong nakita dito Sir Alvin nga mismo ang atong mga gikan pud sa hinterland barangays ni giveaway sila nga mas mauna ang diri sa urban and coastal barangays nga matagaan kay naaman dinhi ang atong business center nga katong aduna kung nilapon sa sila sa gipagawas ang DTI nga i-undergo sila or not allowed sila during the implementation of the ECQ. So nahuman na kitag pangatag Sir Alvin no dinhi sa atong syudad sa Hingoo sa dinhi sa urban and sa coastal barangays ug karong adlaw sa Sir Alvin no wala kini hunong since Saturday ug moabot siguro kini Sunday pohon nga atong makover sa tibuok Hingoo nga matagaan gayon ug ayuda ang matag pamilya diri sa syudad sa Hingoo Sir Alvin. Gal meaning ready na sir kay immediate inyong pagpanghatag no sa assistance, meaning ready na inyong list daan or aya pa mo ng lista? Last year mong sir aduna na tay list based sa katong pag-implement sa national government or the IATF last year nga implement nato ang general community guarantee nang hatag man ta og ayuda sa matag pamilya. So initially we have list of families affected sa GCQ nga mausap kini nga number nga atong gihatag dito sa DSWD. So aduna kitay estimated number but we understand nga sa karon Sir Alwen tungod sa balik probinsya program no nga gi-impose nga usa ka programa sa atong nasyonal nga panggamhanan nga daghan pud manguling mga hingog no dinhi sa syudad sa Hingog. So ang atong request was 41,188 families pero atong nakita Sir Alwen nga medyo nag-increase kani ang mga request sa mga pamilya tungod niini nga mga programa nga daghan pud ang niulit diri sa syudad sa Hingog. Kita maningkamot Sir Alwen nga ma-accommodate din natong tanan nga matagaan gyud sila ayuda dinhi sa syudad sa Hingog. Gani kami mapasalamaton kaayo sa DSWD, sa DILG, and of course sa National Task Force Against COVID-19 tungod sa prompt action nila Sir Alwen. Gani ang atong mga ayuda diri sa syudad sa Hingog adunay gikan sa Cagayan de Oro, adunay gikan sa Davao City, adunay gikan sa Cebu ug kagahapon adlaw Sir Alwen adunay gikan nga 10,000 food packs gikan pa gyud in town kini sa Metro Manila nga gi-travel nila para lang gyud nga matubag ang panginhanglanon sa atong katawhan panahon sa enhanced community quarantine nga gipaabot diri sa ato sa national government. So ingon ana pud ka proactive ang atong efforts diri sa syudad sa Hingog and of course with the support sa atong katawhan usab diri sa atong syudad sir. Sir, ang aside from kanang assistance no from the national government through the SWD and other agencies, naabay own initiative sir ang city government right from the budget of the city government nga maghatag pud og assistance nagikan mismo sa budget o pondo sa syudad. A brief background sir. Last June 16 to 30 atong gipahimutang ang syudad sa Hingoo under modified enhanced community quarantine. So though during the modified enhanced community quarantine or MECQ halos tanan maka-operate man with a minimum capacity sa atong mga establishments except for the fitness gyms ug uban pa nga closed doors or kanang dili siya outdoor nga mga kalihukan sa atong syudad. So ditong mga panahon na atong gitan-aw pinaagi sa atong CDRMO kung unsa pud ang highly affected sector like for example the transport sector sa katong gipa-close pud nato or katong ato lang gitagaan of 30% capacity like for example sa mga personal care services mo kato atong gitarget nga sila ang matagaan sa ayuda o kato sir gikan siya sa syudad sa Hingoo. We do not know kung kano saan itaman ang COVID diri sa atong nasod Pilipino. Even in Cagayan de Oro, diri sa tibuok Mindanao, sa Gingoog City, busa sa karon pa lang sir, we are also preparing. Nagpreparar po ang syudad sa Gingoog and we procured goods intended for our people in case na adunay surge. Like for example, mungod karon sir, kung atong tanaw Simbako palayo lang, ang Metro Manila ibutang pod sila sa enhanced community quarantine from August 6 to 20. So dagan ubay-ubay na pod kani sa sir note because ang Delta variant magod nga sa COVID-19 is pas kayo ang niyang transmission. Around 6 to 8 times faster compared to the Alpha and Beta variant in which pwede lang siya mo transmit og 2 to 3 times no. So atong nakita kini karon nga ang atong dakbayan sukad pa sa pag-impose nato last month hantod karon sir nga nata sa ECQ
Padayon ang atong pagpreparar pinaakisap sa atong Quick Response Fund or QRF diri sa syudad sa Hingog nga in kaso no nga musaka simba ko lang dili palayo, then we are ready in the city of Hingog to help our constituents nga sila usab makasustain sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon, Sir Alvin. Sir, thank you for that, no? At least ibala nato ang inyong efforts din ha, especially assistance kay mo lagi pangayoon sa katawan, especially nga Gingoog City is under the strictest quarantine status, no? ECQ along with Cagayan de Oro. Now, sir, how do you manage COVID cases as reported nga wala ning taas na, no? Wala na misaka after the ECQ, sir? Sir, actually, medyo dako gid kay nga challenge no on the part of the local government unit, not just in Gingoog City, but halos no sa tibuok Pilipinas man because wala man gyud nakapreparar no, even other countries wala gyud nakapreparar aning pandemic. So karon diri sir sa Gingoog City, ang atong mga challenges is ang awareness sa atong mga tao. Gani ato sir no, ang atong makita gyud nga murag napaganito yung mga fake news sa una nga nanggawas nga dili kuno tuwaan ng COVID. Then now, migawas ng Delta variant, which is very alarming. So kami sir, diri sa syudad sa Hingog, muning nagsige ko ginon sir nga mapasalamaton kayo mi sa among mga constituents. Kay sila na mismo no ang ga-initiate nga dili sa kayo magawas-gawas. Though makagawas man gyud ang mga essentials no katong nay gusto nga mo access sa mga essential services. But again, the cooperation of our people with the support of the barangay captains sa atong syudad kay with our BHERTs or the Barangay Health Emergency Response Team and the other volunteers kay diri man gud sa syudad sa Hingog sir in preparation sa katumangong pagbuto ni COVID-19, the local government units sir we formulated a program as regards to resiliency and response. So sa matag barangay sir aduna kitay mga volunteers no coming from the local government unit of Hingog deployed to different barangays nga atong ginatawag sir og Gingoog City Peace Action Team o Gingoog City Response Team. Kani sila sir, naani sila barangay based sila and then sila mismo ang mo-assist no sa ilang matag barangay together with the CBOs, together with the barangay nutrition scholars, barangay health workers, and of course with all the barangay captains, and we are very much thankful nga diri sa syudad sa Hingog karon sir, mismo ang atong mga barangay kapitan ang nangamot gayud sa pagpaningkamot. They establish barangay quarantine points sa atong mga border controls, atong gi-intensify. And of course, ato pong sakto no nga, doon na po'y uban sa nga nagpatigayon nga under the Memorandum Circular coming from the Department of Trade and Industry as concurred by the National IATF nga aduna po'y gipa-close nga mga establishments. Like for example, sa sir no, personal care services and other non-essentials. So kani karon sir no naka-focus ta kung saan na nato pagtabang and kita sir nagpasalamat no nga na-approve na pod sa DSWD through President Rodrigo Roa Duterte ang financial assistance sa katong mga pamilya nga naigo sa enhanced community quarantine. Nga atong gitarget sir nga most probably by next week kung makumpleto na tanan ang mga requirements, then we can start with the disbursement o pagkatapos sa matag pamilya. Sir, diya ba sa Hingog sir ang pagpangatag og assistance nakapugong ba yun sa pagpanggawa sa mga tao? Yes sir, atong makita sir no nga kinahanglan man gyud nga mo sustain ang atong katawhan. So with the number of cases nga atong nakita karon nga medyo nagplato kita no gani gapaubos no limited to 25 to 30, average of 25 to 30. Atong makita sir nga with the sa pag-impose nato og enhanced community quarantine nga nakita po nato ang atong mga tao nga aduna po'y gitabang ang atong government sa matag pamilya then nakita nato sir ang pag-ubos gyud sa cases sa COVID-19. Hoping sir nga dili gyud ni musaka and of course magampo lang gyud ta because kani manggong COVID-19 dili gyud nato makita no ang atong kontra dili nato makita na paspas kayo ra ba makatakod especially the Delta variant. So ang amo lang gyud sir nga haniun lang po nato atong katawhan that they will also support and cooperate nga gani sir kami diri sa Gingoog City doon na kami program no nga ako po ning gihanyo kagahapon adlaw though it is not a policy sa City of Gingoog but we encourage everyone to support no as part of their contribution to help sa atong syudad nga atong yung makontrol ang spread sa virus nga doon na kita kinatawagan no movement Saturdays and Sundays. So this is not a policy but this is just to encourage sa atong mga tao to support the government and of course to protect their own family
Naunta sir dili sa gid maglakaw-lakaw every Saturday and Sunday. It is not essential. Okay. Sir, how about the situation sa atong mga hospital, sir? Sa Okay ba pagkakaroon sir, ma-install? yes sir. Sa pagkakaroon sir, we have 3 hospitals, primary hospitals. So sa pagkakaroon sir, medyo dili pa kayo siya congested considering the fact nga medyo na control na tong cases. Unlike sa June na makita gid nato nga sir, we were number 1 in the entire region as regards to growth rate, no? Niabot tag 162%. Then pag-impose nato og modified enhanced community quarantine, nakita nato sir ang pag-ubos nga nahimo na lang siyang 32%. Og during that time sir, we were number 3, no, sa entire region as regards to confirmed cases. But now sir, we are very much thankful that Gingoog City, with the support of our people and cooperation, atong nakita sir na ang Gingoog karon wala na siya ma-appeal sa top 10 nga mga local government units sa Tibok Region 10 nga adunay confirmed cases. Even in the province of Misamis Oriental, sir, we are very much thankful nga wala na punta pinakauna no, actually naarata sa ika-7 or ika-8 sa mga lungsod nga naay mga kaso sa COVID. So sufficient atong mga testing kits, ventilators, oxygen diya sa mga hospital. Prepared ta sir sa atong mga oxygens, but there are equipments sir no nga gi-purchase sa atong syudad sa Gingoog nga mo ni siya kasagaran sir nga gagamiton kaning ginatawag nato og heated high flow oxygen concentrator nga mo ni siya mutabang sir no kung naa na kay kung mag severe pneumonia ka, kung pagtan-aw nimo sa imong lungs is medyo puno gid siya sa tubig or makita nato no nga grabe na gyud ang bakterya nga niigo sa atong lungs because of COVID na tungod sa effects sa pneumonia. So natay gi-procure sir sa local government nga heated high flow oxygen concentrator. Now we are very much willing sir ato ning ipagamit sa atong mga hospitals kung kinahanglan. But as of the moment sir, kung mga tungod mangod kay ang atong healthcare system sa Gingoog City is nalang sa primary level ang atong mga hospitals. Kung aduna natay mga severe cases, we will refer it or we will refer them to the referral hospital sa Northern Mindanao, which is ang NMMC or Northern Mindanao Medical Center. Kay mas kumpleto ang ilang facilities ito, napot sila intensive care unit for critical patients sa COVID-19. Sir, in short, sir, ma-attribute nato diya sa Gingoog ang pag-ubos sa mga kaso sa COVID. Diha gyud no sa pag-enforcement, sa pagpatuman, basically sa collaborative efforts sa city government mismo, sir, o mga uban nga ahensya diya sa Gingoog City. Basically diha gyud nato ma-attribute ang pag-ubos sa mga kaso. Tanan sir no, because in the city of Gingoog, tanan gyud ang support, tanan gyud ang comply, tanan gyud ang gasunod sa atong mga protocol. The government, the private sector, even in the province of Misamis Oriental, Governor Bambi Imano gatabang, si Congressman Christian Unabia gatabang pud sa atong syudad. And of course, the members of the City Council karon sir nga makita sa gyud nato ang sangguniang panglungsod headed by Vice Mayor Peter Senior Pedro M. Unabia nga just this morning naghimo sila og usa ka special session to authorize the city mayor or the local chief executive to enter into a memorandum of agreement with the DSWD for the financial assistance no to affected families during the ECQ, in which morning nakapapaspas sa ato mangod sir no, we are very proactive mo sa ni atong makita sir na proactive pud ang atong local government unit sa pagtubag pud sa panginahanglanon sa atong katawhan with the support of course with the protocol and guidelines set by the AATF to control and for the to control the spread of COVID-19. Congratulations no diya sa Gingoog City, sir. Hopefully magpadayon ang pag-ubos sa atong mga kaso din ha, pero dili nila pasabot kay nag-relax sa diya sa Gingoog City, sir, kani nga nag-ubos na ang cases. Yes sir Alwen, no, kinahanglan gyud nato ang suporta ug kooperasyon sa tanan. Dili gud pasabot nga medyo ubos ang atong kaso karon nga kita magkumpiyansa. Remember, ang Delta variant is paspas kayo mo spread, no? Dili nato ni siya makumpiyansaan yun. Munang as much as we are really trying our best to contain the virus, but again, murag it is very impossible no nga maka zero COVID cases patakaron because wala pa pod na vaccinate ang tanan. So ato lang sir at the moment nga naata karon dinhi na nag-impose kita og enhanced community quarantine, kita magpinabangay
labaw na sa tanan kita usab mag-cooperar sa atong lokal nga pangangamhanan. We understand nga ang atong katawhan gusto na sad gyud kay mupuyo sa normal. But again, naapa ang COVID-19, among hanion ng tanan nga mosabot bansa sa atong mga protocols. At the end of the day, sir, ato ning himo para sab maprotektahan ang kinabuhi sa matag pamilya. Ang atong kinabuhi apil na gayod sa apil ang kinabuhi sa atong matag pamilya tingog non diri sa syudad sa Gingoog. Ato pong hanion, sir, ang atong katawhan nga mutabang pod no sa pagbadlong sa atong mga silingan kung naay magawas-gawas nga dili importante, because kinahanglan pod nato, sir, ang effort, the collaborative effort no sa private, sa government, sa tanan, and most especially, sir, ato pong hanion tanan nga magampo gyud ta nga ang syudad sa Gingoog giiway gyud no sa mga dautan nga mga panghitabo nga medyo pagsaka sa COVID-19 cases. And for sure, sir, pagkahuman ining tanan, it will pass. Pareho sad, sir, sa uban nga mga pandemic sa una nga mulabay lang. But again, naaman po ta sa middle sa pandemic karon, haniwan nato ang kooperasyon, suporta ug labaw sa tanan pag-ampo sa matag pamilya para ato kaning malabanan ang COVID-19. Gingoog City Mayor Eric Canyosa, sir, salamat sa panahon ug pag-uban ka namo dinhi sa The Source Speak sa Northern Mindanao Division. Thank you, sir, and good evening. Thank you, sir. Thank you. Enhanced community quarantine status sa Cagayan de Oro, Gilugwayan, kutob Agosto 7. Samtang laing 8 ka kaso sa Delta variant natala sa syudad. Ang daily balita ni PJ Orias. Man sa mga guidelines ubos sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Cagayan de Oro, niining extended ang nasangpit nga quarantine qualification sa syudad. Giaprubahan kagabi ni President Rodrigo Duterte nga magpabiling ubos sa ECQ ang Cagayan de Oro, lakip Gingoog City, kutob Agosto City 2021. Gumikan niini gidili gihapon ang pagtapok-tapok paggawa sa balay kung dili importante ang lakaw. Pabiling bukas kadtong gitugutan ubos sa ECQ sama sa grocery, pharmacy ug uban pa, apan wala gihapon abri ang mga establishment nga non-essential sama sa clothing or accessories shops, testing and tutorial centers, travel agency, tour operators, personal care services, internet ug pizzanet shops, beer houses or bars, sabungan, sinihan, fitness gyms ug uban pang susamang establisimento. Ang pagdetektar sa Delta variant mao'y hinungdan sa pagpasaka sa ECQ sa syudad sugod ni adtong Hulyo 16. Kaganina lang gikumpirma ni Cagayan de Oro Mayor Oscar Moreno nga dunay 8 ka kaso sa Delta variant sa syudad nga gikumpirmar na ining nakarecover na. Ang atong level of quarantine at ECQ has been extended for another week, no? Now, obviously, kining move is to be expected given ang atong health system, number one, medyo naa sa high risk, no? And then, of course, sa number of cases that had been reported over the past several days. And naa katong Delta variant, na kaso kato siya sa end of June, and then naay 5 that were discovered by the Manila, the Genome Laboratory nga niya sa Cagayan de Oro, no? And then nasay report, ako I would siguro I would announce now na ay report na ay 8 na Delta variant gyapon, no? Pero we are addressing this. Ang syudad adunay 154 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19, samtang ang aktibong kaso moabot na sa 1,587. Niining pabiling gipaubos sa ECQ ang syudad, gihangyo ni Moreno ang katawhan nga mo kooperar ug magtinabangay. PJ Orias para sa Daily Balita. After the ECQ status was extended and Delta variant cases continue to rise, there have been an issue, no, whether a focused lockdown or granular lockdown should be implemented. For our viewers, what do you think? No, what do you think? Should focused lockdown be implemented anew in the city? Kay last year, naaman no, gipatuman ang focus containment or focused lockdown kung asa tong naa nag-positive sa COVID, no, ang usa ka tao.
Now, but let's try to listen, no, and watch the statement, no, unsa bay masulti ni Mayor Oscar Moreno kalabot sa aning sugyot or issues sa pagpatuman subli og focus sa lockdown. Cases, no? Now, doon na lang ko'y gusto i-clarify kay naamagoy koan na ay ang national government manggod nag-adapt ng strategy nga focused lockdown, no? Granular lockdown, they call it. Pero naay sa ato din sa Region 10 nga marabag kuan nga nganong di man ta mag-focus lockdown. You know, we had done, kung focus lockdown lang, we had done a total of 36 last year. No, I asked our legal office to enumerate all the executive orders that I have issued last year, no? Kaya atong gabuhaton, nagsugod man ni Seltong sa Carmen, no? Even before that, sa Pinikitan. Nagsugod na sa Pinikitan, no? Atong gi-lockdown, pero wala pa may decree, wala pa executive order that time, no? And then, ang IATF allowed focused lockdowns, no? So we availed of that, no? Issue tag executive order and then submit sa RIATF. And so far, based sa account sa atong legal department, we have implemented 36 focused lockdowns, no? Or granular lockdowns. Pero ang question karon is, nganong dili man taga issue karon? Kung kinahanglan, we will issue that, no? Pero we have to understand also the implications anang granular lockdown kay di man na ingon nga nag-lockdown ka na mo dagan na tayo ng virus. Kay kanasad will entail strict implementation gyud na bantayan ka na sa police and everybody. No, just like what we did last year. Dili biyato sayon, ako matong naobserbahan, dunay burnout factor anasel. Gapangkapuyan ang atong police, ang atong city disaster. Remember last year, sinikabagat, sige na to, ipatungan din kay para i-brief ang coverage sa focused lockdown. So, now, nganong unsay tuyo sa focus lockdown? Ang tuyo sa focus lockdown kay kung para dili mo laglag mo puyo las balay. Now, pero ang atong gabuhaton, that's why di na taga focus lockdown kay kanang positive ato man ang gai-extract. Atong gai-extract, no? So apparently, Mayor Oscar Moreno doesn't want focus lockdown anymore, no? But so earlier sa statement, he said nga kung kinahanglan gyud ipatuman, no? But ingon siya, there is ano na, no, kay we're already on lockdown because of the ECQ status, and dapat na isabto, no, nga mga implications. But during the implementation of focus lockdown, focus containment or granular lockdown last year, our police officers are there, no? Sila ang gabantay sa kuasang area nga gi-contain, no? And of course, our police officers are out on the field, no? Sila ang ga-enforce sa mga guidelines. So basically nakita gid nila unsa bagay situation. Let us try to hear sad, no, unsa bay mga recommendation, unsa bay assessment, no, sa ato ang kapulisan kalabot na sa pag-extend sa ECQ from MECQ to ECQ, and it is now extended. Unsa bay assessment na makita or pwede ba ma-recommend, no, sa ato ang kapulisan. So joining us now is Police Lieutenant Colonel Lemuel Gunda, our Deputy City Director for Administration sa Cagayan de Oro City Police Office. Colonel Gunda, sir, good evening. Thank you for joining. Good evening, Sir Alvin. Tanan sa tanaw sa karon sa The Source Speaks, maayong gabi sa tanan. Sir, how do you assess so far the enforcement and the implementation of guidelines sa ECQ din sa Cagayan de Oro from MECQ karon ECQ, and then it is now extended until August 7. So far, kumusta inyong assessment, sir?
ang atong assessment, then daghan man ta nga dakpan regarding aning nag-violate sa MECQ and now sa ECQ from June 16 to 30. July 16. So daghan ta nga dakpan ani. So mao po ni atong ito gikuan karon kaning sa guidelines sa omnibus guidelines katong IATF omnibus dated May 20, 2021. Kay mao man atong basis for the implementation. So dagantag nga dakpan ang uban pod wala kabalo ingon sila so alibay kana nila kay kapila naman ta nag-announce ani. So generally isag unsaon nato pagdako daghan ato nga dakpan sa lain-lain nga mga violations. Gataas man gyapon ang kaso sa dakbayan sa Cagayan de Oro. In fact, yesterday nag-code red na ang NMMC. So daghan na ang mga pasyente sa gawas, daghan na ang wala nasulod sa TTMF CIU, mga pending na wala na nga extract sa ilang mga balay. So mao na karon ang nakita nato kay based on statistics sa atong nakita sa City Health Office, i-compare nato ang statistics gikan sa March last year 2020 paingon sa March 2021 aduna lang kitay 4,000 plus nga positive cases. Pero karon nga tuig April sa first quarter April 2021 to July 23 doon na nakitay 7,000 plus na mga active cases. So almost ni double ang atong active cases for a shorter months of coverage. So nakita nato nga pag adhan sa atong mga station commanders sa mga barangay ug kani atong mga duty nga police sa temporary treatment monitoring facility ug sa city isolation unit napunta ga monitor sa mga hospital kay ang PNP naman tay gitawag ASCO kaning administrative support for COVID-19 task force mano siya ga monitor sa mga COVID cases sa atong gipanghimo and second napunta tay gitawag og task force COVID shield oni kaning mo cover sa atong mga checkpoint as possible kung dunay mga granular lockdown or area lockdown o focus area containment sila ang mag-monitor sa mga accomplishments ani. So with Sir, that, yes sir. Yes, sir. Sir, present, you already mentioned granular lockdown. At present, na ba tayo granular lockdown as of the moment? Na ba tayo magipang focus lockdown? Wala, sir. Ang nahitabo lang na last year, gikan sa June 2020 to October 2020. Pero at present, kay nagsugod man og spike ang COVID for 2021 sa second quarter. So sugod siya sa April, nag-spike na siya May, June, up to the present. So nakita nato nga ang application sa enforcement during MECQ o ECQ parihara sila. Pero ang nadugang lang ani ang atong kapulisan kay nag-augment ang atong Police Regional Office pinagi sa atong Regional Mobile Force Battalion ay nag-request man ang atong City Director Police Colonel Aaron Mandia to augment our border control points. So sa among assessment sa pag-implement ani bisag punon pa nato og police ang dakbayan sa Cagayan de Oro. With that guideline sa ECQ kay ang ECQ wala may lockdown. Sa ECQ before na ay lockdown. Pero katong bago na ECQ guidelines under the IATF Omnibus guidelines dated May 20, 2021. 100% public transport is allowed with 50% capacity. But dili man nimo na ma-monitor 24/7 sa tanang area sa dakbayan na 50% capacity. Not only that, kanang mga motorela, tricycle, multicab, daghan paghihapon atong nakakita. In short, dili nato ma-feel ang ECQ, sir, sa kabayan sa pulis karon. Ang na-feel nato ang ECQ tungod sa atong kapulisan, inisyatibo ni sa atong City Director o Regional Director, o ni atong gihimo. Ang sa part sa local government, naaman ang Task Force Disiplina, ng RCB, so with much implementation sa LGU sa mga guidelines, nag-joint effort man ni ani. So mo na atong nakita, gataas lang gihapon ang COVID cases. So asa ang problem, sir? Kay padayon ang implementation, gina-enforce ang guidelines, pero padayon ang pagtaas sa cases. So asa ang problem? Ang tinod nakita na to ang problema kaning part sa legislative. Nga moment ko atong recommendation na to
have this focus area containment or area lockdown. Mm-mm. In fact, sa memo advisory guidance ni Secretary Anyo dated July 23, Mm-mm. part dito sa iyang advisory nga katong naay mga Delta variant, mag-focus area containment. Dili man Okay. pasabot nga katong na-extract na tong nag-positive, Mm-mm. nag-recover na, wala man ta kabalo basi napay uban dito kay di man nato makita ang virus. Mm-mm. So there will be focus area containment kay kani siya tinuod na siya nga kaning focus area containment hagok gini siya on part sa police and sa Mm. LGU. But we could not do otherwise because this is the best practice sa Cebu, sa Manila, Iligan, and lately sa Gingoog City. Yung focus area containment. So, once unyo there ni is- recommendation, sir. Inyo ning gi-recommend sa City Council ang mag-focus lockdown ta. Kani Sir Alwin, we have already a meeting on this. Pag-spike pa lang sa April, sa May, daganamig meeting with the Association of Barangay Council, with the interfaith religious sectors, Barangay Information Officer, Chief Tanod, business sector. Then the task in the Cagayan de Oro, we have what we call the LGU CDO Emergency Operations Center Task Force COVID-19. Dagan kay na mga cluster. Ang common nga cluster is health cluster by the CHO, and also with the logistics, the law and order cluster. The chairman of that is the city director of Kokpo. And we have also the economic cluster chaired by Attorney Angay. So, dagan pang mga cluster sa task force. So with that meeting with the barangay captain, mismo si barangay captain Tabak nagkuan sa iyang contention na it was the best practice last year. So why will not implement this year? So on June 10, we have a resolution coming from the task force na to have this area containment, focus area containment. It was moved by Attorney Tabak, Barangay Captain Tabak of Busak, and seconded by our DILG Director, Engineer Jane Docalios. But it was not approved. That was June 10 na MECQ pa ta. Ay gatika na to gataas man ang cases. Did they mention, sir, nga nung gi-reject nila, sir, ang recommendation? The recommendation was approved by the task force. Pag abot sa chief executive, it turned down siya, it was not approved. Did naibalaman yung ano, sir, nga noon sa gyud ang kuan? Napaibalo ba gyud mo ana nga time? Ang kuan, katama na to ang kuan ni Mayor Moreno nga dili gid siya kuan anang granular lockdown. Kay kapoy ka hago daw ang pulis, hago po daw si DRMO. But this was the best practice. Kaya ang kanimanggong focus containment, hago gini siya. Ang part sa pulis, dili naman pulis ang magbantay ani natay mga barangay tanod. Natong sa LGU counterpart kana sa CDRMO, RTA. Unya ang health cluster mo na sila ang mag-risk assessment. Unya ang other part of the LGU sila ang mo provide og support, pagkaon sa tanan na focus area containment. So they will probably mo gawas. So do you find Yes, sir. Atong nakita sir kung implement nato strictly 15 days. Dili na ta mo abot pa dag isa ka bulan, duha ka bulan. Kita sacrifice for that strictly in 15 days para po makapahulay ang atong mga frontliners, sabi na nasa health cluster. Kung na kaya ang atong mga nurses, mga doctors, hago na kayo. In fact, nag-request kali sila sa PNP o mga nurses para sa TTMF, CIU mag-duty. Kay puno na kayo, dili man na makaya sa isa ka nurse ang 50 sa 60 ka pasyente sulod sa usa ka TTMF. Or 40 ba or 24 hours siya lang isa mag-duty, dili man na siya robot. So mo na atong nakita kay best practice man siya sa lain. Kani ubos gyud niya. Na-experience na sa Cagayan de Oro last year nga best practice. In fact, katong sa last year, makuha man to sila, mabutang sa TTMF, CIU, kay naman tayo mabutangan. Considering sa number of active cases. But karon almost double ang cases.
So asa na sila ibutang, daghan pa wala na nga strap. So mo na atong gi-recommend ang focus area containment for the reason na moubos ang kaso sa atong COVID cases. Ay dili ra na madala og hangyo ang atong silingan nga magpuyo sa lay, because it is not the culture of Filipinos nga imong hangyoon nga mopuyo. Ugawas gina siya o mangita og pagkaon kung gigutom. Correct. So, Oo. atong nakita. Then second, ang atong mga police o health workers in the near following days dili matakdan sa COVID kay gikapoy na. Then kaning Delta variant, parehara man ni sa ordinaryong COVID, ang kuan lang ani is paspas lang gid siya motakod. So wala atong gilikayan. Sir, are you recommending focus lockdown for Delta variant cases only or tanan kaso sa COVID? At tanan kaso sa COVID. Kasi dili man nimo siya mailhan kung Delta variant siya. Kasi pag nag-positive ka, i-test ka, it would take 15 to 20 days ana nimo mahibalan nga Delta variant na siya. So ang ato ani ang pag-treat sa Delta variant o katong COVID-19, it's the same. We will observe the health protocol, we observe nato tong containment kung asa tong nga. So strictly lang yun nato siya ipatuman. Sir, can you explain ngano nakita ninyo nga solution ang kini ang focus lockdown or best practice siya to stop the spread of COVID-19, sir? Kani ato nakita nga solusyon kay una-una na may mga results. Katong sa Cagayan de Oro last year ni ubos gid ang COVID cases kay nag-containment sa Iligan, sa Gingoog, sa Cebu. In fact, nag-audience man mi sa before mi naghimo atong resolution sa task force, nag-audience mi sa Cebu unsa ilang best practice. Wala gid totally lockdown, what they have is granular lockdown or focus area containment. Gwapo man kaayo. So that is why we come up with that resolution after that Cebu audience. Tanan, mga division chief sa City Hall, nga part sa cluster. So we agreed as a task force. But it was not approved pag-abot kay City Mayor ang maong resolution. Yes, sir. Sir, kaya ba sa kapulisan sa Cagayan de Oro, sir? Butang ta, as of now, our active cases are more or less 1,000 kapina active cases, no? And kaya ba, sir, kung mag-focus containment ta kani nga mga areas atong i-contain, sir, granular lockdown? Kaya sa atong kaya nato na, Sir Alwin, with the support of the barangay na natanod, and atong augmentation sa PNP. Kay kaning pagkuan sa COVID-19, it's a unity of effort. Dili lang pulis ang magbantay, it's a unified effort. Kaya nato ang magbantay, kayahon po sa LGU ang pag-support sa tanan nga focus area containment, pakan-o na, ay wala mo gawas within 15 days. So mo na ang atong challenge diyan sa health sector. Wala ta it is really tiring, contagious, but mo man atong trabaho as public servant. Kay mo man ang best solution nga atong nakita. Kay kung ang solution pa paghangyo sa katawhan nga dili mo gawas sa balay, disiplina, unta karon July niubos na. Nidaghan pa noon, niabot na taog 200 plus. First time in the record of COVID cases in Cagayan de Oro City. Mulagi according to Mayor Moreno, sir, nga lagi daw mapugos, no, ang kining mga tao nga unsa ba kung mapisuho na ni muna sila sa manggawas gid daw, no. But on the part kay mo na to mention pud niya nga burnout daw last year ang atong kapulisan gipangkapoy. But for sa kabahin sa kapulisan, you're willing, no, to sacrifice 14 days, no, nga focus sa lockdown just to prevent the spread of the virus. At tinood ka na, Sir Alwin, kapuyon man gina ang tao, ang makina manggali kapuyon. But naman tayo mga shifting. We could have that initiative. Naman na sa among training, find ways and means. You act first and find ways and means how you will sustain it. So na tawag na itong initiative. Kasi as a leader, pag nakay will, there's a way. Diba? Pag ayaw mo, maraming dahilan. Pag gusto mo, maraming paraan. That is the essence of that. Sir, now kay imong gusto nga naon, pero imong dili daghan kay ka og rason. Wala na siya. Now, sir, that the recommendation has been rejected, no, by the city mayor. Wala ni uyon nga mag-focus lockdown ta sa mga na itong positive sa COVID. Ang kukpo, ang kapulisan, mag-stop na lang ba diya, sir, or do na tay lain pa nga lakang to really
enforce the guidelines and kanang mapatuman kining unsa yung nakita nga best solution nga ma-stop ang spread sa virus, sir? We will continue our enforcement, Sir Alwin, kanaman mi sa enforcement. In fact, katong sa ang before ani among kuan resolution man ang regional IATF, Northern Mindanao Task Force, that was dated June 9. June 9 pa during MACQ. Ang mag-focus area containment na dapat dili na gid mo taas ang atong kaso. Then apoy recommendation sa Department of Health kato sa ilang briefing. So the recommendation of focus area containment or general lockdown is not only the initiative of the PNP. It is the whole, as a whole. May recommendation sa mga doctors, and nakita po namo, being sa police officer, amo kung timbangon kay it would be, pag lockdown ka naman ng economy. So nakita nato, there should be sacrifice. I-straight nato, 15 days, stricto nga focus area containment or lockdown sa isa ka area, or i-relax nato, then we will suffer for how many months? Pag 2 months na ta, Sir Alwin. Next year, next month, inanigya po ng atong situation, it would comes to worse. And that is our assumption. And diyan nagid mo kapuyon atong kapulisan. Padayon gyapon ta, Sir Alwin, but we will make our report, our observation and findings. We already did our best with the CTDILG, with our recommendations, with the health cluster. In fact, ang business sector with Sir Ruben Bigafria, that is also the recommendation for focus area containment. Kaya kung ato lang hinahinayon, inani lang permi. Ang yun, natong tao, magpuyo sa balay. We do that during MACQ sa June. Nag-start sa MACQ, June 1 to 30. June 1 to 15. Then June 16, nag-ECQ. Wala man, ang kaso nagtaas noon. So there is a problem on that situation. So Sir, dili na go ahead. It's more on the active cases. Kanang daily active cases, new cases. So mo na among basis. Then second, kanang mga health facility. Puno na, cold red. Kanang mga CTMF, CIU, puno na gyapon. So mo lang na among gatan-awon. We are not experts, but basic man na, bisag dili ka doktor or whatever your profession, you could understand it na masabtan gid nimo sa mga pangitabo. Okay. So sir, dili na ninyo ni mapaabot no sa syempre rejected na ni Mayor Moreno, dili na siya pwede mapaabot sa higher headquarters baka or sa national offices. So wala na naghimo na report ani Sir Alwin sa MACQ pa lang, naghimo before the declaration of MACQ, naghimo na report. It was dated June 8. Then July 23, naghimo na po report, and tomorrow we will make another report for the actions taken of the PNP and what are our observations on the part of the LGU, if they are implementing it or not, and how far they implemented it. So we have to submit it to the national, and nag-meeting na po mi sa regional regional IATF of Northern Mindanao Task Force COVID-19. Under the recovery cluster, ang nag-share ato kaniya atong regional director sa NEDA 10. So siya ang nag-preside ana. So we already presented our report and recommendations. So mo na among gi-recommend dito. Then sa DILG po, lahi po ang among report. Then sa PNP, Sir Alvin. So part sa inyong gi-file nga report o gi-submit nga report sa national, sir, is ang pag-reject ni Mayor Oscar Moreno sa recommendation sa task force. Yes, mao na among kwan nga, the city mayor is not cooperative. That issue executive orders with regards to focus area containment. Then there is already advisory coming from the ILG secretary that was dated July 23, 2021, advisory on focus area containment on the presence of Delta variant. Even though na-extract sila, wala man ta kabalo kung asa. So ang among challenge ani is they should identify sa City Health Office kung asa tong mga areas nga daghan og COVID cases. Itawag na itong GIS, Geographical Information System, nga ma-plot nimo asa tong mga daghan nga COVID cases. Sir, yes, sir. Yes, sir. Gimension mo no sa inyong report nga the city mayor is uncooperative, no? Kini lang ba nga bahin sa recommendation ninyo nga nakita ninyo nga uncooperative si Mayor Moreno?
and apart from sa lain pa nga mga kalihukan, activities, enforcement, cooperative siya, sir. Kanila nga bahin nga nakita niyo nga dili siya nag-cooperate. Daghan gyapon sa atong border control points, wala tay border control measures. Ang gabantay lang diya atong kapulisan, ga-check lang ta kanang sa IDs. But when it comes to entry of kaning sa Cagayan de Oro, wala na tay laing measures kag gikan sa local government sa Cagayan de Oro. Required ba nato RT-PCR or whatever guidelines? Kaya ang gikuan karon kaning QR code. Lamang ya po'y depekto ni ang QR code. Nagkuhan ko QR code. Pag login ka dito, imo i-verify. Wala man na-register. So it was useless. The QR code. So it's not effective. So nakita ninyo, sir, nga naay kakulangon pa gawas aning wala pag-cooperate sa recommendation ninyo for focus lockdown. Dunay kakulangon ang city government diha sa border control, halimbawa sa ma-require before makasulod sa Cagayan de Oro like RT-PCR. At tinuod ka na kung unsa man ang kinanglan nga measures para masala nato ang mosulod sa Cagayan de Oro sa mga airport, sa seaport. Gibuhat naman na sa una, karon wala. MACQ, ECQ, wala na noon. Luwag na nung kaayo ta. Okay. Not like before nga nata sa airport, nasa seaport, o kaning sa bus terminal, unaay mga measures, natay measuring tool nga maato gid silang sala kung mosulod sila sa dakbayan sa Cagayan de Oro. So the task force also recommends ang pagpangayo og RT-PCR, sir, diya sa mga checkpoints and entry points nato, sir, sa Cagayan de Oro. Apil sa yung recommendation, sir, nga pagsulod dapat i-require sa RT-PCR or napabaylain ninyo gipang recommend nga i-require, sir? Apil ni siya sa dagan tagikuan dito kanang sa support ang support sa mga barangay ay during sa implementation sa ECQ. Sa natagaron 13 glihok sila. I think sa 23 na wala gid ang barangay kay ato mga pulis gadto magud sa barangay. Kay kami gapanghatag man pud mi aning among barangayanihan. Sa una gitawag ni wala pa ng community pantry. Monthly naman taga-bisita man mga best practice sa mga stations. So wala sila nadawat nga mga ayuda o tong panggawas kay mo man among problemahan pud kanong nanggawas. Gutom mi. Okay, yeah. Oo. Mga po namong nakita nga kuan nga wala sila nadawat nga pagka-ayuda nagikan mismo sa local government unit. Lagi kay kamo man ang nadia sa field, kamo man ang maka-interview sa mga tao, pangutan-on man ninyo nganong nakagawas, nganong gawas man mo. So kasagara gyud bugi natubag inyong madawat, sir, kay gigutom or mangitag pagkaon ba kaha or asa makitag pagkaon kay wala pay assistance ana. Mugi na kasagara inyong madunggan, sir, nga tubag. At tinuod ka na, Sir Alwin. Then in fact among gi-monitor karon ni taas pod ang atong theft nga kaso during the implementation of ECQ. Diba? Kaning kaso nga theft. So Yes. ato ko na siyang makorelate kay wala wala may trabaho. Ang uban dili pwede mo gawas. So ang kuan ni mangawat na lang gyud, di ba? Kay natay penalty sa ining hungry stomach thinks many ways, di ba? Pag gutom ang imong tiyan, dagan kang ngunaunaan. Para lang masudlan, mag-imo na kaugdautan. So po natong monitor karon sa mga stations kung kamusta ilang mga kaso sa theft cases. Sir, ang police are on the front lines, no? Para sa pagbatok sa COVID-19. How supportive is the city government sa atong kapulisan, sir, sa kukpo, pagkaon, o unsa pay panginahanglan, gasolina? How supportive, sir, is the city government sa atong kapulisan? Ang kaning gasolina obligation man niya padayon man gyapon ni normal man ni bisag wala pa katong mga quarantine kataga pero kulang gyapon na atong gasolina sa pagkaon. Usually ang pagkaon nato ang provide ang company lately lang na sila naghatag og pagkaon sa ato gi-request, but sad to note nga ang gahatag sa ato mga border control points gikan sa province of Misamis Oriental. Sila ang gahatag sa ato mga border control points, breakfast, lunch, dinner, ihatod gina nila dito sa atong border control points. So dili na magkapuyan ang atong pulis dito kanang kay gabi gid ang init, kaya lang ma-experience init, ulan, hangin. Kunatanan diha ang kuan din ang ato pong priority nga mabakunahan sila kita tanan. So nagpasalamat ta with the Department of Health. Majority sa atong nagpabaksin
99% Department of Health na cater ta nila. So as of now, we have already 97.33% ang nabaksinan sa Cagayan de Oro sa first dose. Ato nag-complete dose, nasa 200 plus, so that is approximately sa 20% plus ang na full dose sa ato. So nagpasalamat po na kay mga po niya atong preventive measures. Simbako matakbuyan sila sa COVID-19, dili na sila mato sa severe or critical nga level. Sir, the way I see it, no, kasumpaki, no, ang task force and si Mayor Moreno sa isgutanan sa focus lockdown. Have you talked about it, sir? Nagkasturyahan na ba ang task force, police, or kinsa ba ka sa task force and si City Mayor nga wala ba siya nagkuansan sa inyo nga, especially sa police, no, kanimo sir nga very vocal, no, on kaninga isgutanan, sir, ba wala ba kung anong inaana man inyo man gina-recommend man gyud ninyo na ginapugos man gyud ang focus lockdown? Sir Alwin, nag-meeting niya nang sa law and order cluster o sa task force na sa whole. No, ang chairman sa task force ang city mayor, but gidelegate niya ni sa duha kay divide mo na sa health cluster o non-health cluster. Sa non-health cluster si Sir Oliver Ehipto ang chair. Then sa health cluster si Dr. Bernardo. Then kami sa city director sa Kokpo, si Colonel Mandia, siya ang chair sa law and order. So during the meeting, I think that was, if I'm not mistaken, July this week, Monday, not mistaken, Monday, nag-meeting me with regards. So ang ilang gikuan regarding katin mamantong pagkuan sa Delta variant. So, nag-meeting maghimo og task force Delta variant. Mga ilang suggestion, maghimo og think tank. So I talked with our city director. We should talk about this. Ato i-rebat na mo to. So ako ang naistorya kay si JRB, si Dr. Mamo Moreno, nag-recommend man siya og Task Force Delta. So I thought, why we have this Task Force Delta? We have already the Task Force COVID-19 ng Cagayan de Oro. Task Force Delta is not different with ordinary COVID-19. Ang Delta lang, paspas lang siya mutakod. But when it comes to virus, COVID lang gihapon siya. So the approach of COVID-19 is the same with Delta variant. Observe sa health protocol, mao lang gihapon nga procedure. The same. Then think tank, dili na ta maghimo og mga committee, mga think tank kasi we have already that done last year. Let us activate that kung kinsa tong sa health, sa logistics, sa security, implement lang nato. So mo to ang gi-recommend sa law and order cluster. So kaya ang ilang the way the meeting goes, kuan lang man siya, more on planning. It's not anymore planning. Part ng planning, pero na naman tayo planning, it needs immediate response. It's not only focusing on curative side. On preventive side, sa PNP, gibuhat na namo kanang enforcement, but it's not enough. So there is a need of another preventive measures. That is why we recommend that focus area containment. Sir, now that I see it, no, nga nagkasumpaki with Mayor Oscar Moreno kalabot ining isgutanan, do you have something to say to Mayor Moreno, sir? Sir Alwin, what we say to the mayor is we already aired our recommendation. We hope that he would consider us as a chief executive, because it's not only our recommendation, it was a recommendation also coming from DOH based on their briefing. I have the copy on that. It is the advisory of our city, Secretary of the Interior Local Government, Secretary Anyo. May report siya dyan. And we have also the resolution coming from the Northern Mindanao Task Force. That was also in June 9 pa. June 9, 2021. That the city should issue executive orders pertaining to restrictions whatsoever in order to paggamay ang cases sa COVID-19. So you ask Mayor Moreno to reconsider iyang decision, sir, about aning focus lockdown?
Yes, Sir Alwin, because that Mm. is our strong recommendation on part of the law and order cluster as member of the task force and part of the PNP as member of the PNP COPPO as what we have seen. Because this was also the recommendation katong gi-interview ganina si Sir Bigapria, Ruben Bigapria, of the Chamber of Commerce of Cagayan de Mm. Oro. Ay nakita nila kung inani at katong gihimo nga plano nga hangyoon magpuyo sa balay, dili man magpuyo, dili man magpatuo. Mm. Mugawas lang gyapon yan. Nakita man nato ang result nga gataas ang kaso. Okay siguro kung gikan sa May ang hangyo niubos ang kaso paingon sa July. Dili man pataas man ang atong kaso. We hit the not only 100 but 200 plus digit. And that is already high risk and very critical in Cagayan de Oro City when it comes to that. Sir, your message, sir, to the people, no, of Cagayan de Oro, sir, at least, no, while you are recommending solutions for the in the fight against COVID-19, your message, sir, to the people, sir, no, nga, while namoy na ni recommendation, sabay masulti po nimo or matambag po nimo sa katawhan, sir. The people of Cagayan de Oro request nga observe always the minimum health standard, face mask, face shield, hugas kamot, airflow. Kay mao ra gid di bawal ang tipok-tipok, bawal sa ang group nga mga aktibidades. Kay mao man ang makakuan sa virus. So disiplina kay aside ani ang atong pag-amping o pag kuan po sa atong mga silingan, i-observe gyapon ang health protocol, i-report nila kung tikda nila nga naay mga violations para pud sa part sa law enforcement makaresponde ta ang atong barangay kay dili man tanan nato mga monitor. Nagpasalamat mi sa The Source Speak sa Sir Alwin for giving us the time for Cagayan de Oro City Police Office in behalf of our City Director, Police Colonel Aaron Montalan Mandia. Kami nagpasalamat sa tanan, The Source Speak sa yatag nga panahon sa karong gabi una. Police Lieutenant Colonel Lemuel Gunda, our Deputy City Director for Administration sa COPO. Sir, thank you for your time. Thank you for joining us sa The Source Speaks. Good evening and stay safe. Salamat sir, may gabi sa tanan. Again, nabati nato no si Lieutenant Colonel Gunda. So dili lang recommendation sa police, dili lang sa police but also sa business sector and sa uban pa no nga mga sektor no sa medical sector, sa atong mga doktor ang kaning pag-recommend for a focused lockdown alang ni atong mga COVID cases no nato diri sa Cagayan de Oro, but unfortunately gi-reject ang ilang recommendation by our city mayor Oscar Moreno. Nabati man po ninyo kaganina ang baruganan po ni Mayor Oscar Moreno nganong dili sa lugar musugot no sa focus lockdown kay alang niya we're already on lockdown because of the ECQ status. Thank you for watching The Source Speaks on Northern Mindanao Daily Source. Until next time, stay safe, Northern Mindanao.